Hi everyone, good morning. God is good all the time and all the time God is good. Tuod ganina ning buntag sayo og na ako diri karon sa among munisipyo, sa among lugar tungod kay naay pinaka-importante nga transaction nga akong gibuhat. Kay human naman kog transact sa akong agipang comply na ko nga mga transaction og karon naa na ako diri sa gawa sa among munisipyo. O kini guys, mao ni ang gawa sa among munisipyo, daplin gud kaayo mi sa dagat sa baybay. O tingnan mo yan, o di ba? Nindot kaayo ang daplin sa dagat sa among munisipyo. O perting limpyo ha. Limpyo gid kaayo. Daplin pa lang na siya, napa na mga balay-balay sa unahan, pero makita gid nimo ang kalimpyo. Ma-proud gid ko magtan-aw sa dagat diri nga dapit nga among gi-assignan diri sa ministry. Ug labaw sa tanan na proud gyud ko sa naghimo ani. Walay lain kundi ang atong Ginoong Dios nga siya ang naghimo aning tanan. Ma-amaze gyud ka sa gibuhat sa Ginoo, sa iyang mga binuhat nga dili gyud nato ma-express, dili nato matungkad ang pagkagamhanan, ang pagka-creator sa atong Dios. Hallelujah. Bitaw karon nagpaabot ko sa akong bana kay siya kauban man mi, tuwa siya naglakaw pon kay napo siya gibuhat, napo siya gitransact po didto nga lain. So while nagapaabot ko niya na ako diri sa daplin sa baybay, diri ko magpaabot niya og magpahangin kay nindot kayo ang hangin, fresh kaayo og perting nindota sa akong pamati. Nindot gid kay atong feeling kung naata diri sa daplin sa dagat. Murag gyud makalimot kita sa mga problema, sa mga pagsulay, sa mga struggle sa atong kinabuhi. Kung naa gyud ta diri sa dagat, therapy gyud kay ning daplin sa dagat guys. Pag binuhat sa Ginoo nga makatabang gyud nato, makatabang sa itong mga kasing-kasing. Maong mahimaya gyud nako ang Ginoo, magpasalamat gyud kog maayo sa Ginoo nga perti gyud kanindot pagkagamhanan sa atong Dios. Praise the Lord. Ug wala pa man akong bana, mo akong pangbuhat diri, nag selfie, nag picture, nag video ko diha. Og nindot pod kaayo di ta mobatig kaula kay walay laing tao diri. Ako lang gyud diri, ang uban naa diri na tindahan ni diri kay hapit ng pista. Araw diri sa among lugar. So ang mga tao diri mga tindiro, mga tindira nangatulog pa kay sayo pa man, wala pa may mga customer. O tanawa guys, perting nindota gyud kaayo no. Makahatag og ka linaw sa atong pangutok, sa atong mga hunahuna, mawagtan gyud ang tanan mga gipangbati nato nga mga kabugat sa atong sulod. Mapuli ang kagaan ug kahayahay. Ug maulang niya akong video for today. Bye. Salamat sa pagtan-aw. God bless. Ingat. Amping ang tanan.